Gisulod sa demolition team kining usa ka propiedad nga daw bodega sa Buhangin Diversion, Davao City pasado alas 8 kaganyang buntag, Mayo 28, nga gipangunahan ni Sheriff Lars Garillos. Dala ang mga dokumento ug ang writ of execution. Naglisod og sulod ang grupo kay gibabagan og duha ka elf truck ang gate. Matud ni Garillos, ang Loy Enterprises Incorporated na ang tagiya sa propiedad. Sumala pa na foreclose sa bangko ang propiedad gikan sa pamilya Loy apan ilang gipaningkamutan na mabawi kini og balik. Pero na-acquire nila Winston Senya, Roberto Senya, Lito Orbistundo ug Samuel Tubo ang property na aduna pay kaso sa korte ug karon migawas ang desisyon ug mipabor ni Eli Loy. Balis sudlo na mo ang premises tapos ipagawas na ng truck o mga tao tapos mo take over ang Loy, Eli Loy Enterprise. Na yung rate of execution permado sa presiding judge. Nag-issue ang judge of rate of execution March 4, 2024. Tapos nag-notice to vacate me atong April 15. Wala makaangay ang ubang tao nga naasulod sa propiedad sa paagi sa pagsulod sa demolition team ug giila nila kining illegal. Yung nagperma na judge niya, naka-inhibit si Judge Pipito. Tapos may motion to quash pa ang pending nito. So meaning parang may TRO yan di ba? Bakit in-implement niya? Tapos naka-inhibit si Pipito. Dapat may ibang judge na approval nung writ of execution. Illegal pa pagkakaano nila dito. Forcible entry pa sila. So malamang may problema si sheriff sa nito pag-execute niya. Kasi wala naman legal na yan. Basta't na nakapending man yung motion to quash, antayin muna natin ang judgment ng susunod na judge doon sa kaso. So, pending yan. Pero dapat hindi niya in-execute kung may pending pa. Gihurot og panghabwa sa demolition team ang tanan nga naasulod sa propiedad sama sa mga motorsiklo hasta ang mga dagkong truck gipangguyod pagawas. Sa gihuptan nga writ of execution ni Sheriff Garillos, nakalatid nga niadtong Enero 9 ning tuiga may file og motion for execution ang plaintiff nga si Loy ug pagka Enero 29 gigrant sa korte ang motion for execution. Napulo ka tuig nga giokupa sa mga dependent ang propiedad ug dili kini ang unang higayon nga dunay nahitabong demolisyon kay niadtong tuig 2014 duna say nahitabo nga susama niini. Bantay sirado sa mga otoridad ang lugar aron masiguro nga walay mahitabong komosyon atol sa pag-serve sa writ of execution. Sumala sa kampo sa mga doon na legal action nga gihimo ang ilang mga abogado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.